There he goes. Hello vlog! Welcome to my guys again. Nana po ng inyong amigo Barkada Higala kasi Bonner si kay Bonyek Bonno kibiding iring iro o guban pang mga lang manarap diha. So karon mga guys, diyan na po ta sa atong new adventure. Naano ta sa atong part 2 sa atong Eta adventure guys. Kung nakasunod mo sa atong sugilanon, aw makarelate gid mo ani. Og diri ni buntag na ng lingab-ngam na si boss. Oh, samtang ako nagloko pintaon. O gahinay na po siya gihipo sa ijang mga kuan sa ijang tent. Ang tao nakatoothbrush pa. So kanang akong gigunitan na guys, mao din na mo nakuha gabi katong nag-spear fishing vitamin nya. Wala na lang to mabidyohi klaro pag kay ngit-ngit na nya nagkaabiriya pud may atupod. So karang guys, di sugdan na nato og luto ang nya gagisa na tag mga panakot nya gibutangan na og ibutang na ang nukos, apil na ang ata or ang itong nga ibugab ito sa nukos na ron mo na sila, basta timplahan dayon syempre, dili dyan mawa nga itong tilaw part. Og sa dihang gibirahan na dayon namo, aron na po may pamahong kay kutas, yung taon po gayon ng dita kakausad jo. Og karon kay nahuman naman may habhab, so kuyog na po mi sa ilang mga hunting. Patanawon mo na mo ha kung unsay ilang paagi sa paghunting. So karon guys, ilang ipakita kung unsay mga gamit nila no. So ang ilang gamit guys, mao na yung taon pintek, sundang, kutsilyo, og most important nga gamit nila guys ang iro. So gamit jud kayo nila ang iro guys. Mao ni siya isa ka pinaka the best nga hunter nila. So here we go guys. So nya kay wala naman ni sila naanad bitaw og sakay og sakyanan. Mao nang request ng taon taon sila nga ipa-off kuno ang AC nya ablihan ang bintana aron maka komportable pintaw po sila. Nya guys, diara, sugod na tagjutso tarang kalibunan. The hunting begins. So, tuwara guys, may usig ng iro. Naana dyan ni kuha ba? Pagbuot naman. Nabukunon pa dyan. Oh, sa sapa ang tao ng monitor lisa daw ilang nakitaan. Or hawo bitaw ka sa Bisaya. So, nabukunon pa dyan ang sapa guys na. Sa niya, ito pagod sa ibabaw sa kahoy, nakuha makana eh. Nahagbong na igo patos pinti ko hunter dyan yung mga ita ba. Tira guys, narakpan na dyan ang first catch of the day. Abi dyan kong makaambak kong apel ha. So tanawan ninyo guys, so luya sa hawo no, murag murder gi kapos jud taon laman aron dira man jud makaikyas. So mga guys, ahora man jong paalala ninyo ha. Dili intaw nga nion ninyo mananap guys ha. Kay makitaan gyud mo nako, pintikon gyud mo na. So grabe guys, wa pa gani mi nahuman og bangan, hanapon. So tanaw guys, apel pug dagan si boss oh. Hala juhot. Bitaw, wa jud ko kahibaw gasa na may napitaw eh. Dagan naman pud siguro kog apel. So grabe gyud guys, managan, ambak, juhot, langoy. Mao jud nilang kinabuhi guys. Aning lasang.
So karon guys, na-amaze pud mi ni boss kay daghan kayo sila nailhan bitaw nga ng mga kuan bitaw, mga roots, mga herbs, sa lasang bitaw, nya mga tambal sa sakitiyan, mga samad-samad. Grabe bilib ko nila. So tanawan ninyo guys, nagkagubot na po sila. Nakakita na po sila. Ibid ako na nila nakitaan niya ani nga part guys. So nadakpan ra gyud. This is our second catch of the day. So karon guys, coconut time na taon kay uhaw no gyud kayo si dagan. And this is our uwian time na. So balik na ta guys. So that's all for today guys sa atong adventure at nga ang part 3 ng atong sugilanon. Tanaw na to unsaon pagluto nila sa ilang kuha. Alright? So that's all. This is Bonya Grikermis signing off. Bye bye.